Ano lang sa malaya civil nun. O siyang pong good nun. Bukod ako sa mga kabay na laya lang nun. Mbona ba nabula ya. Oh, agin na mesi. Ako ba lang mesi, ako ba lang bayo. Anak mahila. Yung chicken na po, tomatis sa akin. Anak na pinje. Sa bayo ka nagula yung kadi mo. Para mi sa papa. Siya pa pala ba na pa kaka mesi mo. Apa po na pim namin. Kaka mesi pa. Ang kilo. Mesi na ite. Yung inas-pinap ka na mo, luko. Mesi na ite. Niya sa tesno. Siya sa kumanda. Niya sa tesno mesi na ite. Nilo sa niya sa mo. Niya mesi na ite. Baba ko. Mela de no chafla. Di ka kata mesi. Sargi, chogi kumanda. Sa. Ika pera yung kuparin. Ano na bisa pe? Aki sa pinapa. Kuya mo ba? Baba.